avocado guys. Ikatap guys. Wah, kadako. Wow, kadako. Nabuwang na kayo. Ala. Dako kay guys oh. Buwak pa jud ma. Dira. Ano buwak? Ay, ayaw paksi ah. Naguwang na kayo na ayaw pa kayo mo kon hinog na. Mami avocado guys. Dako kayong bunga sa avocado. Ha? Dili pa man day? Kan man to hilaw? Oh. Pagalang mo ato para pahingon sa ninyo sa balay. Ako ma? Oh, napadito na kita. Nanaw lagi nga to day ni Kulo to. Tangi balay. Asa mo to nakita ano to na ako? Ay sa ha kay nakikita ko to ganina. Di kay maklaro kay muunay sa dahon. Sa man to eh. Wag dito dapit sa gawas, murag naa sad to. Ay sa tanawon sa nako ha. Tanawon sa nako. Di kay siya dakag bunga, pero pangitaunon pa ang bunga ani. Ay bunga na nangani. Asa to dapit. Hi, nagbit-bit. Sa bago ng hulog. Kadiyot sa ha. Kay mo una rin sa dahon. Pareha lag color sa dahon. Ay Saji. Ining pangitaon ang bunga kay sayang kayo siya guys, hindi makuha kay guwang na mga hulog ra nya mga daot dili makaon. Mahangad. Hangad ka ay napulit. Alam mo ko yung nakitaan? Dito sa kanang kuan ba? Dito dapit sa may kuan tunggoy ba? Wala? Eh, muna rin dito sa dahon. Muna rin sa dahon. Ay sa tanaw ko spikas kilid ha. Basta guys, kay lami kay ng avocado guys. Spikas. Init. Punta lang tas init ani. Para makuha ang avocado. Ay, naku life. Okay na siguro, wala na siguro eh. Wala ko nakitaan. Pero kabantay ba ko ito dito dapit sa may gawasan? Ito may dapit ba? Pero ba't asan na ito dapit? Dito dapit sa may gate. Hindi di ba? Init. Awang usa guys, nadaot ra siya oh. Basta pag di siya makuha, inani siya. Daot. Oh, nindot kay siya og kuan ta. Unod. So guys, katanaw to tong kuha ang pila ka buok. Asa man to kay? Kaila asa to kay? Pila ka buok?
Aon sa man? Ikaw sa iro. Dira mong kuha guys. Oh, guwang na kaya siya guys. So, dagko tayo ng avocado. Kuha may 5 ka buok. Wala, grabe kuwang oh. Nabuak ko siya oh. Yellow na ko yung suot. Kaya na siya bahagya lagi kay. Kali ko na-respond niyo ko. Dagko kay guys. Mangay, nabantayan na to. Pinato nabantayan na mga daot na ni siya.